Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reaksyonan na pud ang usa ka kanta na pud nga pagkakabiran sa France rhythm nga mao ang Torn Valley ni Natalie Imbruglia. Oo, mao man tiga ora na kalisod ni pronounce ni correct lang ko kung sa pag-pronounce na. Karon atong tanawon kung sa ang ilang pag-cover ani kay kini ninduti nga kanta ni hits ni atong 90s man siguro ni 90s ba? Oo, murag 90s hits po ni siya. So kana ko ba nga daghang gyapon ganahan ani requested gyapon ni mga kanta. Oo, pero karon pag-expect mo nga atong putol-putulong gihapon kay para tumanta sa atong kuan og nagpasalamat ko nga nahit na nato ang atong kuan nahit na nato ang 1,000 plus nga subscriber. Then pasalamat po ko nga pag-apply nato mga 19 hours ra paggikan sa pag-apply nato sa YPP nagpanta na kuanta gihapon na ikang congratulate na ba din tagi email na din ta ni YouTube nga na-accept nita sa YouTube sa YPP bali. Salamat kay kung wala mo dili na nato makabot o sa uban nga mga silent viewer lang diha nga dili mag-comment. Sunod ang uban suportado gid kung nato mga video nga i-upload ni suporta gid sila sa ato ilagay ang pagkatanawon. Magpasalamat ko sa inyo labi na sa France Rhythm community kang Angel Villar nga mga Angel Villar nga mga fans pod. Sunod sa klase mga kaya mostly gud nga kung nakuan gud ang taga Bohol mong kada sagaran taga Bohol nga mga band balay may nakuan mga bulanon diha mga sanu. Oo, sa Broken String nga mga fans na atong gipangkuan diri. Salamat ko sa inyo na nahit na nato o na kuan na nato ang YPP balay na monetize na ta. Okay, sige, salamat salamat sa inyong tanan. Karon padayon ta atong putot-pulon karon ang video para di ta maka-copyright bali. Murag may strict ko na gihapon pag kuan atong putol-putulon gihapon na karon para matuman ta sa palisiya ni kuan para di ta maka-copyright. Okay? Sige, di na ta magdugay. Pero sa mga pag-good ito diha nga nakakita sa atong mga channel karon, kamugi ganahan mo, subscribe na mo. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa mga video nga itong i-upload sa sunod. Okay? Sige, di na ta magdugay, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Gwapo sab. I thought I saw a man brought to life. Oh, di ba? Gwapo sab kayo. He was wrong, he came around like he was dignified. He showed me what it was to cry. Well, you couldn't be the man I adore. You don't seem to know, seem to care what your heart is for. Kiran ba sa ilang pagsugod pa lang sa ilang kuano ang katong gigamit nga kuan ni Chin bali tamburin. Oo, nindot kayo. Oo, daghay gamit na ilang kuan ron. Sunod ang primero pod si Francis pod bali ang nagkuan sa piano. Oo, siya po yung
duyog bali sa pag-intro bali. O padayon sa taha. Well, I don't know him anymore. Mhm. There's nothing where I used to lie. A conversation that's run dry. That's what's going on. Nothing's fine until Okay. I'm O alone. back up Francis. This is how I feel. I'm cold and I am shamed. Imuskes dudes ba? It on the floor. Oh, imuskes dudes. Never change into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late. I'm already torn. Kini nga kanta ilagi nang gipanghandaan siguro kay taud-taud na pud sila nga wa naka-upload sunod. Kuan gihapon ingon anam gihapon tag semanal man na di ay sila mag-upload din karon ilang kuanan nindot pud kay nga kuan pud nindot pud ang ilang gipakita karon nga performance bali sa kuan kini ilang bagong upload nagka-improve nagka-anam gid sila improve yun di ba? Padayon sa ta. So I guess the fortune teller's right. Okay. Should have seen just what was there and not some holy light. Mhm. She crawled beneath my veins and I don't care. I had no love. I don't miss it all that much. There's just so many things that I can touch and touch. I'm allowed to fail. This is how I feel. I'm cold and I am shamed. Lying naked on the floor. Ngisi-ngisi ro mas char mo kanta ba? Easy lang para sa iya, di ba? Okay. Bali ang tingog ni Char karon kuan na gid kuan na ba naka-matured na bali ba kay idaga na gid kayo si Char gyud. Sunod ang madungog na to nga ni power na kaya ang tingog di ba? Oo sa mga naning mga kanta ka na ni power ba sa iyang kuan. Nindot kay paminawon. Di ba? Oo nagka-kuan gid ang iyang tingog ni gyud. Na standing pa gyud nga ayos kay kuan murag na sa concert gid nga kuan di ba nagdana og gitara kuan gid kayo grabe ka talented kayo kuan gid ba kanang natawo gid nga para sa music bali oo yun ani gyud makita nato padayon ta. Okay. There's nothing where I used to lie. Oh. My inspiration has run dry. That's what's going on. Isa, grabe to nga tingog. So to, iya tong gituyo nga pagka, kwanto, iya tong gituyo nga pagka, yun ato nga tingog bali niya sa iya pagkanta. Murag pinakon ba, murag, kung paminawon na to, murag na, kuan ba, murag na kuan na ka ng tawag ani, murag na kuan siya, manapiyok siya bali, pero, dili maday, style na niya. Grabe ka ayos kayo, napoy style, grabe gid mo, wag ariglo ning sa pagkanta lang daan. Nindot kayo ariglo po sa charpon, ayaw po mo, kuan po sa iyong tingog po. Denta. Nothing's right. Oh, grabe ka power kayo. I'm allowed to fail. This is how I feel. I'm cold and I am shamed. Lying naked on the floor. Makita po ninyo si Dodds dos likod, Grabe ka jamming, enjoy ra kayo sa iyong pag-drums ba? Wide awake and I can see the perfect sky is torn. I'm allowed to fail. Gwapo kayong humming bali ni Char og ni Francis, ni Chin og ni Francis. I am shamed. Bound and broken on the floor.
Mhm. You're a little late. Okay. I'm already done. Ato makita karon ba si Dodge ba? Atong tanaw dito sa likod nga. Grabe ka, kuan kayo ka nang enjoy kayo siya nagkuan ba? Enjoy kayo siya nagtugtog sa drums gali. Oh, mura nagsakay kabayo ay ka. Kuan na sa drums, di ba? Ah, lingaw kayo siya. Katawa-katawa, tanaw-tanaw ra sa iyang mga ate o nga to ka Francis, di ba? Oh, grabe ka. Enjoy ra kayo. Mo ni natural lagi niya nga kuan. Mo ni ganahan ingon nanay nako pod. Done. Mhm. Oh. Oh. Oh, grabe. Oh, tanawan ninyo. Tanawan ninyo. Tanawang gibuhat ni Chino sa iyang gitara. Unsay gawiran tanawan ninyo. Oh? Oh, di ba? Tanawa. Wapo kayo. Sundugon maghapong tingog bisag di mao ang kuano. Dili mao ang iyang kuan nga bro kung si tawag ani. Guitar slider ba o si tawag ani nga kuan ni? Okay. Thank you. You and friends reading channel. Mhm. Oh, subscribe mo sa ilang channel ha. Okay. Ato na pong nadungog nakita karon ng isa ka sa ilang version nga gikanta sa France rhythm ang Torn. Balik ang Natalie ni siya. Unsa ni pag-pronounce ning Imbroglia? Imbroglia. Oh. Unsa ni pag-pronounce ni sa Natalie Imbroglia. Oh. Basta mauna siya. Mao ni ilang gi-cover karon so nindot po kayo ang ilang pagkakanta karon o pag-perform bali nga kuan. Muraging nag-live concert na gid sila ba. Naa sila sa studio ra gihapon pero tan-awon nimo nga si Char nagtindog na, naghawid og gitara, nindot kay paminawon og tan-awon sila. Sunod makana ko ba kini nga tagtaod sila mag-upload pero sulit kayo ang ilang ihatag sa ato nga video gali o sa ilang pag-perform o pag-cover sa kanta. O nindot kayo. Kaingon ko ba nga basta nagikabisihan nilaglain ani pero makana ko ilaging ipaghandaan gyud kay makasabot mo ta nga kinahanglan ang pagsipra lang usa man na makapadugay gyud pod pagsipra kada instrument dili lang pod basta-basta nga mga blending diha pag-set up sa mga instrument bali. Oo. Inana magyud mga nang mataud-tauran bali sila pag-upload. Kita maghulat lang. So, okay mo pug kaayo. Okay po ang paghulat po nato kay man good kanang ba kanang sulit kayo ba? Nindot man ang ilang ipakita sa ilang pag-cover karon. Bahin ta sa bahin ta sa katong kang Francis sa iyang pagduyog ganiha sa katong sa intro bali. Siya may naghawid sa keyboard bali. Oo, iyang gihawiran tong keyboard. Sunod siya ray naggamay nga intro bali, siya may gaduyog bali ato. Si Francis grabe. Bisan asa lagi pamutang ni sila kan tigo gid kayo. Sunod kang bahin po kang nisoda yon pod si Chin bali sa iyang gitara, nindot kayo o gisabayan pod sa drums. Oo, sunod kanta si Char, grabe ka nindot kayo. Kaya ang tingog ni Char karon, grabe ka power kayo. Nag-improve pagayo ang tingog ni Char. Sunod usapod ang iyang sa pag gali ka ng mga technique bali sa iyang pagkanta ba iyaging ba kay na iyang gi improve pagayo kay daghan kayo mga
nag-comment sa ato, nag-comment sa mga video nga sa aragid taman si Chari gyud, pero karon iyang gipakita pa gyud nga dili ko diri ra taman na ipakoy uban nga ipakita sa inyo unsa gid ang akong pagkanta. Murag ingnan yung gipakuan sa ato karon ba. Sunod, grabe ka power yung tingog. Oh, power no, diba? Napay mo atong napaminaw ganihang nga murag ni Piyok sa Balisia, pero dili di ay. Iya de itong style pud bali sa pagkanta hapon. Oh, style lagi hapon to. So, bahin pud sa kang dudes bali, kato ka dudes. Atong gitan-aw gani ha. Grabe ka nindot. Chaming ra bali ang ka dudes ba. Mura nagkabayo lagi nga gana-ana ra sa drums. So, enjoy kay siya. Sunod kanang na-master na gid si dudes bali ani sa standard nga drums gali o magini panggamiton sa mga concert yung ani drums nga yung naanay dagko. Sunod usap pod ang kang chin bali makaana ko ba sa katong katapusan na gali. Grabe ka master gayo. Sa pagsugod ba lang hawid na si chin og tamborin. Isa. Grabe ka daghan kay gawiran. Pagka katong sa pagsugod ng kanta gitara. Siya may naglid iyang adlib-adliban gamay. O adlib-adliban pagkahuman sa kanta, di ba? Katunang palahos na huguman sige gamit kakita mo ato. Oh, sige gamit baso. Oh, sa to baso ba to garapon? Baso may gamit. Grabe ka, makana ko ba grabe ka talented kayo kay bisan sa ilang mga kuan ba kay tungod sa ilang nadungog tayo sa pagsipra pa lang nila sa ilang kanta. Sa instrument bali ana sa original bali na may gamit nga unsay tawag lagi ana kanang slider ba na kanang sa battle unsa na basta ingon ana battle slider ba na o battle next slider patawag na ingon ana ba sunod o nagigamit sa original unsa isuksok ra bali na diri sa kuan suksok ra bali na diri sa kamot bali. Oo. Suksok. So, mo na gamiton sa pag slide bali kung mag-adlib na bali siya. Oo, pag mag-adlib na. Pero ang grabe ka, kayo, na-maximize gid nila kung unsa ray naa sa ilang palibot bali. Di ba? Oo. Wala man sila ingon nato nga kagamitan. Unsa gigamit? Grabe nga, gigamit ang baso. Baso may gigamit. Unsa may tingog. Walay kalahian, di ba? Oh, di na kinahanglan pagkompleto kang mga instrument nga unsa gid diha. Naggamit sila og kuan nga pareha ra gabog tingog o karong baso. Grabe ka nindot kayo, grabe ka. Naagi mga kuan ba? Uyaw gid kay sila. Ila maging nakita gid ang kuan. Ila maging nadungog unsa ang pagsipra ana. Tingog sa original di. Kung wala ko inguna nga kuan, mani akong gamiton. Baso di ay. Di ba? Oh, naman po'y na metal balipod nga kuan pagagamiton ana. Pero wala pa man lagi sa ila di. Nang baso. Grabe ka nindot kayo. Grabe ka talented kayo. Grabe mo na bisan unsa ra ko. Ilaging gikuan ba kung unsa gi naa sa ilang palibot, mora ilang gamiton, di ba? Sinyo kasulti sa atong video karon. Sige, comment mo sa atong karon, comment section kung unsa inyo kasulti. Pero sa mga bag-o ha, ikaw nasaag ka sa atong channel karon, sunod ganahan ka sa atong content. Subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV, proud Bisaya. Peace out.